Mga magtutudlo sa usa ka pribadong tunghaan sa Lapu-Lapu City midangop sa Peso Lapu-Lapu. Human matud pa kanunay nga malangan ang ilang sweldo. Ang DepEd Lapu-Lapu mususi sa nahitabo. Siluan Mirondina sa report. Niadtong Marso 15 unta madawat sa mga magtutudlo ang gisaad sa tagiya sa tunghaan nga balik usa ka buwan nilang sweldo sukad niadtong Pebrero 16. Apan tag 2,000 pesos lang ang gihatag kanila niadtong Biyernes. Pinaagi sa igagaw sa principal ug wa makigatubang kanila ang tagiya sa tunghaan. Amo siyang gihangyo nga pwede ba ma'am nga imong i-full og hatag niya na man siya ma'am nga wa gid siya mahatag ma'am ba. So nga wala ra pud siya action bitaw ma'am. And then sa amo ang part sakit gyud siya ma'am kay naning kamot mi sa amo ang pagtrabaho and then mao pud among gisaligan ma'am ba. Wala pud mi part time. Siguro na ami tutor pero di pud ka kuan ma'am kay gamay ra pud kaayo ma'am ba. Matod ni Trina, di tinuod nga pangan kinsa magtulo ka tuig nang nagtudlo sa tunghaan. Nagsugod ang pagkalangan silang sweldo, tulo ka buwan sukad mibukas ang school year 2023-2024. Niadtong higayuna, malangan lang ang paghatag sa ilang sweldo sa usa o duha ka adlaw. Apan karong tuiga, misamot ang kalangan. Gani ang 13th month pay nga angay unta nilang madawat niadtong miaging tuig, wa pagihapon mahatag hangtod karon. By kuan gyud na ang sweldo na mo ma'am every quincenas ma'am ba. And then nihangyo siya ato na mga time nga every month na lang po daw kay maulagi ma'am tungod pod sa mga parent nga wala pa nakabayad nga na ma'am ba magsabot-sabot lang daw mi so mo to ma'am ni sabot ra gid mi ma'am pero karon di na gid masabtan bitaw ma'am nahurot na pod siguro mo pagsabot ma'am ba. Busa midangop na sila sa Peso Lapu-Lapu, dala ang ilang formal letter of complaint. Di na gid na mo madamam niya kung asa mi mo adto bitaw ma'am and then mao ni among nakita nga paagi nga si ma-settle siya ma'am ba. Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga ipaabot nila ang maong complaint sa mga magtutudlo ngadto sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno. Endorse this concern first sa DepEd for possible intervention sa DepEd Lapu-Lapu. And second, since this is a labor concern as well, so we will also endorse this concern to the Department of Labor and Employment. Samtang ang DepEd Lapu-Lapu mibutyag nga nakadawat na sila og kopya sa letter of complaint o gisusi na kini karon sa ilang legal office. So as of now, the legal officer, Attorney Mai, has already started her inquiry and investigation as to where can DepEd help in this concern. Sa bagkutlo ning balita, wala pa giluwatang pamahayag ang maong tunghaan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.